Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves. Hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves. See the sky alive with praise, melting darkness in His blaze. There is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves. He will die our burden bearing, Jesus saves. It is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves. Rising up so vast and strong, lifting up salvation's song. The redeemed will sing forever, Jesus saves. Higala, mayong adlaw, kini nausap ang 15-minute Bible Truth ang online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapu-Lapu. Ako si Brother Joseph Mark A. Sasidon, Assistant Pastor sa Emmanuel Bible Baptist Church sa Lapu-Lapu. Ug karon sa ato ang episode sa atong 15-minute Bible Truth, atong paghisgutan, no, ang makita sa Romans chapter 5, verses 18 to 21, no? Naka-Bible sa inyong balay, kindly open your Bibles to Romans chapter 5, verses 18 to 21. Ako pagkakasgutan ang kaning tao nga nakasala, no? Tao nga ni disobey, wala nituman. Ato ning pagkakasgutan sa karon nga episode. Kung basahon Romans chapter 5 and verse number 18. Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation, even so, by the righteousness of one, the free gift came upon all men unto justification of life. For as by one man's disobedience, many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous. Moreover, the law entered that the offense might abound, but where sin abounded, grace did much more abound. Verse number 21, that as sin hath reigned unto death, even so might grace reign through righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord. Yung Bible, atong Tagalog focus usa ang verse number 19, yung Bible. For as by one man's disobedience, many were made sinners. Natungod kay may nakasala usa ka buok, wa siya nituman sa unsay gisugo niya. Now, unsa din ni unsa din one man? Kinsa man siya? Si Adam na. Pinundong ta sa mga stories sa creation, no? Siguro familiar ka ni, no? Even though wala ka nagsimba or wala ka nagbasa sa Bible, maybe one point si mohang kinabuhi nakadugo ka ng story ni Adam and Eve, no? Si Adam kay nagaka partner si Eve kay gisugo silang duha sa Ginoo, mukaon og miskan unsa nga mga putas sa garden sa Eden except one. What did they do? Ilang ikaon ang gibawal nila sa kadaghang pili kanon, no? They disobeyed. But unsa man dito siya nga tree of the knowledge of good and evil.
Wala pang ikaon, ibaw sila, naghubo sila, ilang gitabunan na pagalingon, kinagtuo sila sa lato. No, so for by one man's disobedience, tungod ato nga sala, gamay ra kito ha. But, kitang tanan, no, from generation after them, generation after that, generation ng sugod nga naabot sa to ang generation, kitang tanan, himo pang mga makasasala at ubangan sa Ginoo. Ingon ang Bible, whether you like it or not, whether i-deny mo si mong kaugalingon, mga makasasala ta. No? Makabuhat tag sila. We are capable of doing sins because we are sinners in nature. No? If ang iro, unsa may buhat sila, mag-bark siya. Kaya yung nature is, ang nature sa iro. No? So kita mga makasasala, man ta, we are sinners, therefore we are capable of doing sin. No? And unsa man day kuha na ng sin, unsa may kanang consequence ng sin kay as we know naa jud ay consequence. Naa jud consequence ang everything that we do. Siguro good consequence, bad consequences, basta na consequence. Now unsa may consequence ang sin? Kamatayon. Romans chapter 6 verse 23, the Bible says, for the wages of sin is death. Unsa may kamatayon? Physical, yes, tungod atong pagkaon nilang Adam ug Eve sa bunga sa knowledge of good and evil, pwede na silang mamatay. Miskag, kawa pa nila kanan, pwede to silang live forever. But ilang magikaon, so they are capable of dying physically. And not only dying physically, but dying spiritually. Higala, kung wala pa kay Jesus Christ sa mga karon sa mga kasing-kasing karon, if wala pa nimo dawata sa Jesus Christ sa mga kasing-kasing karon, I'm sorry, but I'm not sorry, kinaban sa Bible, to tell you that you are going to heaven. Kung dili taluwas, kung wala pa ta na hinduki sa tuwang mga sala, padulong ta sa impyerno. Ano na siya kamatuoran nila sa Bible. Because of the disobedience of one man, we are made sinners, mga makasasala ta sa tubangan sa Ginoo. Mga mga brad, maghatag mo ko og kanang donasyon sa mga pobre. Manghatag mo ko ginabang, manghatag mo ko og kani kana, magbuhat mo maayo, wala man ako na siya ginaot, wala na ako siya giaway, wala na. Kung may gingon sa Bible, siguro wala pa ni buhat in our physical actions but sa itong kasing-kasing. Siguro dili sa kasing-kasing sa una-una. We'll never know which is which sa kanang unsa na nga situation, but makasala jud ta. We are capable of doing sin because we are sinners in nature. Because of that disobedience, we are made sinners, mga makasasala. Now we know that God is holy. No, siguro wala ka magsimba, wala ka basa sa Bible, but we know sa imong kaugalingon nga Ginoo balaan. Ang tungod kay balaan siya, He hates sin. Di siya ganag mga sala. Therefore, tungod kay mga sinners mo, wala dito kay mo sa Ginoo. Everything that we try to do, something, no, miskag maayo pa na siya, dili ganang Ginoo na. Because wala na himot ang Ginoo na to. Not only sinners, we became Satan's children, whether you like it or not. Kitang tanan mga anak sa yawa. If wala pa ito naluwas, pa ito madawas Jesus Christ, mga anak ka sa yawa. Yan ang Bible sa John chapter 8 verse 44, ye are of your father the devil, and the lust of your father he will do. Nung mga kita mga makasasala ta tungod kay si Satanas, mga makasasala pod na ingon ta brother, anak man ta sa Ginoo tanan brother, anak mo to sa Ginoo brother, no? Himo ko ta niya, yes, himo ta niya, himo ta sa Ginoo, but higala dili kita kamo mga anak sa Ginoo, dili kita tanan ang to. We became Satan's children, and not only that, we became sure of going to hell. Himutang siguro ang mga impyerno. Ano man nga siguro kung mga impyerno rin? Again, wages of sin is death. Kung makasasala ta, samtang buhi pa ta niya ng kalibutan na, samtang gaginhawa pa ta, atong kalag na makop ng impyerno. Nagdoong na ta sa impyerno, ikamatay na to. Maabot one day sa itong kamatay, yung impyerno nga itong padulungan. Now, I must remind you na ang kamatayon is very uncertain. You'll never know, one day, mamatay ka. It could be tomorrow. It could be a few seconds from now, few minutes from now, few hours, few days, few weeks, few months, few years from now. You'll never know.
Mabitaw na insurance, di ba? Okay, you never know when it happens. Na-adyo kay insurance para na kay pondo once it appears, once it happens. Muna na insurance. But death is uncertain. Death is sure. May tabo dito siya. Appointment na nakamatayo in the Bible. Hebrews chapter 9 verse 27, as it is appointed unto men once to die, and after this the judgment. Mamatay dito ta. Mamatay dito. Whether we like it or not, kapilaon pa na ito, simbak ko, balik na lang yung bukog sa tuang kamot sa sigig, dinoktok, dira, nagtamok dyan na namatay yun. Hindi yun na siya kalitay. So, tungod kay mamatay nyo physically, and if wala tayo Jesus Christ at ang kasing-kasing, mamatay sa spiritually. Eternally, ito sa kalayo sa impyerno. Because of the disobedience of one. We were made sinners. We were made into Satan's children, and we are sure of going to hell. Muna nga itong posisyon at bangan sa dito. Whether we like it or not sa itong kinabuhi, whether mingon pa ka nga, sige kung simba, kadalumit ko, nakabaptize ko, pila ka bok religion, pila ka bok Bible ako nabasa, ako na siya nabasa, gikan sa Genesis to Revelation, ako nang na-memorize ni tanan, ako nang nabuhat ang balaod sa Ten Commandments, wala na siya kanang bili at bangan sa Ginoo. Kaya ni mo ng Bible, wala ta kayo mo sa Ginoo. All our righteousnesses, tanan na itong mga kamatarong na pwede mahimo, dili na siya madawat at bangan sa Ginoo. Mura siya bugaw ng trapo. And kung sa'y buhapon na ito, sa bugaw ng trapo, hindi na malimpiwan, ilabay na ito. Ingan na itong posisyon at bangan sa Ginoo. But praise the Lord, wala nag-end ang Bible. So for us, by one man's disobedience, many were made sinners. Wala siya nag-end yan. Wala nag-end ng Romans chapter 5 verse 19 diya. Salamat sa Ginoo. Because so by the obedience of one shall many be made righteous. Nay usa nga ni patuo. Muna kitang tanan mahimo kang matarong at tubangan sa Ginoo. Kinsa man ni siya? Si Jesus Christ. Wala kay lain pa. Si Jesus Christ. Mga higala si Jesus Christ lagi. Mututa ang mga tao, si Mary. Some of them will think si Joseph, si Peter, Paul, si John, tanan ng mga kuhan, tanan ng mga santos pang-agikan. Para lang po naman, makasahindo ilang mga sala, masiguro sa langit, but no. Tingnan ng Bible, neither is there salvation in any other. Kaya wala ingan, hindi hatag ang Ginoo. Si Jesus Christ lang. And because He obeyed, no, iyang niari siya diri sa yuta, nagpurma sa tao, no? Nagpurma, Ginoo siya niya, nagpakatao siya. Iyang isakripisyo, iyang kagalingon dito sa krus sa Kalbaryo. Kaya ang iyang dugo, may innocent blood, na may makasatisfy sa kalagot sa Ginoo, na may makasatisfy sa kapungot sa Ginoo, na pag-ingon niya, it is finished mo na, nabayran na tanan na itong mga kasalanan, because He obeyed. And because He obeyed, naantay way, padung sa Ginoo. Tingin siya sa John chapter 14 and verse number 6, I am the way, the truth, and the life. The way, nanatay paagi padung sa Ginoo. Kung na Bible, there is one mediator between God and man, the man Christ Jesus. So nahimo siyang bridge na to padung sa Ginoo. Nanatay access padung sa Ginoo. We can communicate na sa Ginoo simply through our prayer. No nanatay dali kayo ma-access. We have a way, bridge padung sa Ginoo because of Jesus Christ's obedience ito sa krus sa Kalbaryo. Now remember, that was a very shameful death, and His birth was a very shameful birth. Ito may gusto panganak na kaupuan, ka ng farm, wala gusto panganak sa ospital no? Gusto ang inahan gusto ng mga anak sa ospital. But because of His obedience, He gave us a way to God. Next, truth, ang matuuran. We are now set free sa mga tradisyon na ni kalibutan na, set free sa mga patuo-tuo, nagsige nag-cost na to og time, effort, tanan, money, nag-cost na to, itagaan tag truth, itagaan tag kamatuoran, nag-set free na to, and not only that, itagaan tag kinabuhi. Eternal life. Ano yung i-offer? And dili lang ka na, assurance. Tuo lang ka niya. Tuo lang. Nakapit ng election, a year from now, bawas na ng mga bot-bot sa mga politiko, tanan nilang mga saad, tanan nilang mga
pagstorya nimo, pagsaad nimo nga tabangan kanila kung imulas lang mutaran. But mga higala, ingon ang Bible sa Titus. Kung masahon na kamamiyan ng Bible para dili tayo ingon nga inumukumo kay Titus chapter 1 verse number 2, in hope of eternal life which God that cannot lie promised before the world began. Dili siya magilad nimo. Dili siya mamakak nimo. Ingon siya, luwason ti ka. Tuo lang ni Jesus Christ, iyan ang buhaton. Because Jesus Christ obeyed. What lang siya? Acts 16:31. Matana ang jailer, no? Ang tibantay sa prison, matana siya ni Paul and Silas. And they said, balik ka sa verse 30, and brought them out and said, sirs, what must I do to be saved? Unsa ko buhaton aron maluwas ko gikan sa impierno or maluwas ko gikan sa mga sala? Ingon ang Bible sa verse number 31, they said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thy house. Tuo lang. Tuo lang, wala nang pa. Tuo lang. Believe on the Lord Jesus Christ. Sudla siya sa mga kasing-kasing. Wata siya. Simple kayo. Ibaw mo nga no. Iyan nagpuhat ang lisod sa krus sa Kalbaryo. Iyan nagiantos. Iyan gialsa ang krus nga para ang tanimo para nako. Iyan gisulog ang korona para nimo para nako. Patusok siya sa kilid para ang ato nako. Paagas niyang dugo, dilatigo siya kadaghan para imo kung tato para ako. Para lang masayon ang akong kaluwasan. Iyatong gituman tanan. Kibaw siya ng mga iyang danutan. Kibaw siya nga lupan na sa diri, di siya tuuhan diri. Kibaw siya sa mga cons sa desisyon niya iyang paghimuon, but still, kibaw siya na mahitabo ko tanan, but still he chose to obey. Para lang matagaan ang way, truth, life, and assurance. Who is Jesus Christ karon? Samtang dili pa ulit ko. May gala, daghang salamat sa paghatag kanamo og portion sa inyong time. No? Daghang salamat. I hope nahimo ni siyang enlightenment na to. I hope dawaton nimo si Jesus Christ karon. May gala, kini na usab si Brother Joseph Mark A. sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church, Lapu-Lapu. Daghang salamat sa pag-tune in. God bless and stay safe. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.